Mutong nga pa ba ka to sila, boss? Mutong ha to. Baya, di bita ka siguro ng kalakiya kay gipabutan bito ni mga hapon. Mahitabong dili sila mutong ha. Mer, ikaw magi akong pabutanan akong pusel. Ay naman, namasin rabiya po ko. Ug sa sunod pud boss, ay putik patakag pabutuan imong pusel. Nahibalog gid ka pen ug unsa ko kaputong pagkatawo. Ug dili ko makasabot, pabutong gid ko. Ay sorry, boss. Kanang ako asugyot ra magud po na ako agon. Ay kog sulusugyote kung say buhaton tep. Kay gibarian ra kana kog 3 mil lagi sina. Dili po lamang ang tatama sa ko, bossing. Kay kanang ako asugyot rabiya. Ay sis, ay na sigtulo tabidya wala tip no? Basig ka pa ngayon kag akong idasok ning sumbuhanan na akong pusil nimong babaron ug akong pabutan. Pero kontrol-kontrol po na imong kaisog boss kay maapektuhan sa atong negosyo ane. Utro po ang buanga ka mayong. Ug sa Hilo mayong, kay pila na katransaksyon ang hingagi nga puro palpak tungod nimo ug yun sa puna nimo. Sorry na good boss, igor mo gugahubad atong inyong gipanulte Ises, hubad na ng imong kalaki nang ugon sa tong hitabuaw na man hinuon magkasinabot. Mao na minus-minus imong kaisog, buseng. Paghilom David. Karon ha, dili ko gustog mapalpak yun ang transaksyon na. Unsa di may buhaton nato ani boss, aron dili mapalpak ning transaksyon na. Unsa man kuno? Nakaidiya? Aw, ang maayo gid ani boss, minus-minuson gid na imong kaisog. Sus, kag Ginoo ka dokyo ga pangayo kag ipadjom na ako ni akong pusilan nimong subuan imong baba. Na. Yate dugay na po kay ning mga tawhana. Unsa nang orasa? Oh, na sila, boss. Boss, na sila, oh. Boss, na sila. Kabalo ko David. Ay sig balik-balik ka. Oh, nganong dugay man kay mo? Ano? Unsa mayo wala kay planong mutabang hare? Sorry, boss. Unsa to yung istorya? Unsa daw? Nganong dugay kaayo mo? Bakit ang tagal nyo? May nilakad pa kami. Naa pa may gilakaw. Unsa may labot na to ug nana sila gilakaw? Anong pakin natin kung may nilakad sila? Ano daw? Pwede bang mag-usap muna tayong dalawa? Yung tayo lang, walang sila? Pwede mag-istoryahanay sa atang duha, kanang kitara, kanang wala sila. Sige, pagdali ha. Sige, bilisan mo. Hanggaon sa pamangkahan ali na. Naman to. Dayon. Oh, naana po na. Naaragig sunod-sunod ng tawana. Ano? Anong pinagsasabi mo? Ina ko na siya mayong nung nga dili pa sunod-sunod pa po yung rahana. Huwag kang sunod ng sunod, dyan ka lang. Ba't ako? Talari mayong nung harita. Unsa man ito istoryahan? Naman dito. Unsay maman ta? Ipaari man ko nimo. Ay buang ka. Makigistoryahan man ka kanako. Nga na baday ko. Ay kugbuanga. Kugbuanga mayong. Ikaw nang gaingon ako hato kay magigistorya ka kita rang duha. Unsa man itong istoryahan? Di man ako. Oh. Naan na po do bastos gid kaning tawa nag-iina pa puyo nato mo uban yon. Tika lang. Ang sabi ko kanina, kaming dalawa ang mag-uusap. Anyari? Unsa na inyong istorya mayong? Ang giingon nako ganiha, kami rang duha ang mag-istoryahanay. Pero unsay nahitabo? Kamatay kawe klaro nimo mayong. Gipago-hago pa ko nimo ganihan nya kamo ra day mag-istoryahanay? Naala pag-istoryahan mo na. Ano sinabi niya? Ewan. Oh. Naunsa naman po kag sunod-sunod ng animala ka na mag-istorya man kamo to ni mayong? Ha?
Ang sabi ko kanina, mag-uusap tayong dalawa. Pero bakit panay layo ka ng layo? Ay naman galing ka. Usay lusapay. Bahalag maglusapay mong mayong. Ang akuwag. Usay di pasabot ini mayong. Ano? Pagdali ko no hana mayong no. Kaya dagan na kayong gipagsulti o kung say gipanulti ng tawanan nangyati ng kamo naman tayo mag-istoryahanay anay. Giangin-angin ko ninyo. Unsa di ang gipanultay? Ambot ko sa gipanulti na. Basta kutan na. Ano bang sinabi mo? Di ba ang sabi ko kanina sa'yo, kaming dalawa ang mag-uusap? Oh, nan? Gahis ko tabo na si ginusapay? Di ba ang ingon ako ganina, kaming duhar ang magistoryahanay? Gitagaan na, mo na akong lugar hato ganiharo mag-ainistoryahan. Ang ano yung sunod ng animala na? Binigyan ko na kayo ng oras para mag-usap doon kanina, pero bakit siya sumunod? Ano ba talaga? Ando na sana kami kanina para mag-usap, ikaw naman panay ipal. Tapos ito naman panay layo ng layo. Ano ba talaga ang gulo mo, ang gulo nyo? Unsa man yun? Naming hadto ganiha para magistoryahanay, pero ikaw, sige kag sinamo. Palayo. Unsa man yun? Libugay ka, libugay mo. Buang kamayong. Ug nahibaluan pa din kamo day mag-istorya hato ganiha. Di gihatagan na mo na akong lugar. Pastilan. Oh, nahala oh. Pag-istoryahanay mo na, taga na pud mo na akong lugar. Kaya ari me. Ali mo. Ano yun? Tara na, ayaw ata nilang makipag-usap. Boss! Usa naman pa. Oh, paisano. Nganong nang lakaw naman na sila? Yaw sa man nila nimo mayong. Nay! Nilakaw kay di man kuno ka gunahan magigistorya. Baya galing ka mayong. Yaw sa man pud na nimo pag-istorya. Hoy, pabalik mo. Ay naman galing. Dali hari tabangi kog pakuananan nila mayong pabalik ko na to na.